Mayong unto guys, diri sa Kanigaw adunay lumba sa bangka. Okay. Katong ganahan mo suroy dire sa simana na po tayo kwan. Okay guys, katong ganahan mo suroy na po tayo sa kada Domingo na tayo lumba sa bangka dire sa Kanigaw. Wagi sa me. Okay guys ha, katong ganahan suroy dire sa atong isla available na kini sa tanan. Ready pa ko ana ni. Bagyo. Katong ganahan na kori sa Kanigaw. Okay na kini alang sa tanan. Sa tinang turista nga mosoroy sa Kanigaw Island.